So ang ilahalang punto is ma-viral. Pagpa-viral sa ilang content, mao kini ang gitumbok nga rason sa mga minor de edad nga no gibuhat nila ang grabing pagpangulata sa ilang mga biktima. Kini nga impormasyon gikumpirmar sa nangu sa Department of Social Welfare Services, Portia Basmayor, atol sa Open Line News Media Forum Martes, Agosto 19. Ang maong mga minor de edad na sakop sa youth-affiliated gang nga YZK Gang, una kini silang gipatawag sa DSWS human nangulata sa usa ka 14 anyos nga dalaga niadtong Mayo 2025. Katong mga bata nga mga babae nga na-viral sad nga amo man gito silang gipangutana unsay rason nga nung gikulata man ninyo ang inyong mga kauban nga friends raman mo, so wala na bay connection sa love as a friend sa inyuha. So ang ilahalang punto is ma-viral. Then di ba kung punto ma-viral, social media, then into money. Dili kini ang una nga higayon sa ilang bayolenteng binuhatan. Niadtong Agosto 9, 2025, ang maong gang ang nangulata sab sa usa ka 21 anyos nga person with disability sa barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo. Ato ang complainant as katong PWD is ang katong parents ba. Pero kami as part sa mua katong mga bata nga naman to 21 below, mga minors. So amo na sa itong gikulang attention kay dili naman to siya kausa lang nila gibuhat, kundi ilan na gitong binuhat ang uban, halos na lang ba. Subay sa pagkalambigit sa maong person with disability sa maong hitabo, miluwat og pahinumdom ang founder sa Philippine Accessible Disability Services, John Paul Maunes, nga ang gibuhat sa maong gang usasab kakalapasan sa Magna Carta for Disabled Persons o ang Republic Act 7277. So, sa tanan, any violation towards that physical, verbal, emotional, pwede sila makasuhan na like criminal liability, no? First offense, once proven, 50,000 ang ilang mabayaran, plus 6 months imprisonment. Second offense is around 100,000. Third offense is 200,000 and 5 years imprisonment. Mipasalig si Basmayor nga palapdan pa nila ang intervention program alang sa mga children in conflict with the law kon CICL. Ug nanawagan sab siya sa tanang nga magtinabangay isip komunidad nga tagaan og saktong pagiya ang ato mga kabatan-unan. Kanang problema man ni sa tanan nga nato sa Cebu City, kung kanang ang usa lang ka agency ang mag-focus ani di nato ma-resolve ang problems. Panawagan ako sa mga ginikanan. So, naaman sa kalsada, unaaman sa ilang balay, then, labi na kung nagsigitag trabaho, kay mo manay rason sa parents, magsigitag pangitag kwarta, pero ang ato ang mga bata, wala lang gihapon na ang anak kay tungod gipasagdan. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.